Subay sa pagsuulog sa mga deboto Katoliko sa kapistahan sa Santo Niño, ang munisipyo sa Balingasag dili pud magpaulihi. Mao kana ang gitutukan ni JR Abisamis. Ang pagselebrar sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ang usa sa ginatagaan og bili nga selebrasyon dinhi sa atong nasud. Sa mausab sa pagsaulog sa kapistahan sa itom nga Nazareno, gadagsaon usab sa nilibok ka mga deboto matag tuig ang fiesta ni Senyor Santo Niño sa mga nagkalaing-laing lugar ning atong nasud. Usa na ang lungsod sa Balingasag dinhi sa Misamis Oriental ang gasaulog niini nga selebrasyon matag tuig. Ubay-ubay na ang abutta, apan buluhaton dagan pa. Mao kini ang nahimong tema subay sa pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Halos maabot sa lapas usa ka semana ang kadugayon sa maong selebrasyon. Kundiin ubay-ubay ka mga gianay nga mga aktibidades ang giprepara alang sa mga katawhan. Kani mga kalihukan ini dili unta nato kalimtan ang tinuray nga kahulugan. Ang atong paghatag kalipay kasadya hinaot magsilbi kaning paghatag kaikag sa katawhan nga utabang pa sa kagamhanan. Magtinabangay kaming tanan alang sa mauswagon, maanindot, malipayon pangalungsod sa Balingasag. Usa sa gadagsaon nga aktibidades dinhi sa lungsod sa Balingasag mao ang Sakay-Sakay Fluvial Parade sa ribulto ni Senyor Santo Niño. Sa wala pa nagsugod ang maong aktibidades, usa ka misa ang gipaygayon alang sa tanang deboto dinhi sa usa ka park sa Balingasag. Dayon gisundan kini sa usa ka short parade padulong sa Baywalk. Gidagsa gayud kini sa ubay-ubay ka mga deboto ug turista sa mga nakalaing-laing lugar. Aron masaksihan lang kung unsa gayud ka milagroso ang maong patron. Ang among pag-celebrate sa Senyor Santo Niño nga amo gid kining ga-celebrate pagayo tungod kay aron nga ang among dinis among Balingasag nga mabungahon ug magmalambuon pa. It's very nice. It's a new experience for me. I come from Norway. A lot of friendly people. In general, very friendly people in the Philippines. Sa man atong Ay, pangayo lang na ako, buligan lang ko sa akong paglarga karon sa liwa sa aning sakay-sakay o akong mga anak. Sa akong pag-anhi, sa pagselebrar, mga milagro yun ang akong nakuha. Kay bisag pobre mi, nahimog yung profesional ang akong anak. Sa ako lang yung pagpanaad. So may kanunay na to nga gapangayoon sa yamam. Mga kabaskog sa lawas, ug kanang mga panalapi, ug ang tanan gyud nga akong gipangayo na tuman.
Human nga nakaabot sa pantalan ang maong imahe, diretso na dayon kini nga giprosesyon sa katawhan ug usa ka blessing gilayon sa mga ribulto ang gipahigayon. Human sa maong prosesyon, hinay-hinay na dayon gisakay sa usa ka bangka ang ribulto ni Senyor Santo Niño padulong sa balingasag Makahalar Bay aron iprosesyon. Kundiin libuhan ka mga deboto ang mitambong ug misaksi niini. Human sa kipaygayon nga misa kagay ng buntag, gidagsa na karon sa libuhan ka mga deboto ni Senyor Santo Niño dinhi sa pantalan ang maabutay nga bangka na baguhay pa lang nakalakaw ka kanina. Aw karon sila nagulat nga pablisingan na ang ilang bitbit nga mga ribulto ni Senyor Santo Niño. Makita gayud nimo ang dakong kalipay sa mga deboto, pinaagi sa pagpadayag og usa ka sayaw nga bitbit ang ilang ribulto o giubanan pud nila kini sa pagampo. Aduna usay pipila ang nangaligo daplin sa baybay, kay tungod matud pa aron malimpyuhan ug maulian ang ilang mga balatian sa ilang lawas. Mapabata man o matigulang, mituyog gayud sa maong kapistahan ni Senyor Santo Niño. Usa lamang kini sa mga nagkalaing-laing pamaagi sa pagpadayag sa ilang hugot nga pagtuo ngadto ni Senyor Santo Niño. Ug dako usab ang ilang pagsalig nga madungog sa maong patron ang ilang mga pagampo ngadto kaniya. Human nga nakaabot sa pantalan ang maong imahe, diretso na dayon kini nga giprosesyon sa katawhan ug usa ka blessing gilayon sa mga ribulto ang gipahigayon. Malipayon ug malampuson gayud ang gipahigayon nga aktibidad. Gani sumala pa ni Mayor Alexis, mas nibibo pay noon kini kumpara niadtong niaging tuig. Kay tungod matud pa mas gipangandaman gayud kini nga selebrasyon karong tuiga. Malumpuson, kita ninyo ang grabe ang kabaga sa tao. Tong miaging tuig dagan man pero tanan ko mas dagan karon. Kay ang niya din ni karon dili lang taga Balingasag, dili lang mga silingang lungsod kundi sa layong dapit pa. Kaya na mga devotees na diyan na din ni miuban wala na sa Cebu. Kaya nakita mo sa nila nga taga Agyo o paduot ang maong kaliukan.
Mapasalamaton usab ang lokal nga panggamanan sa lungsod sa Balingasag sa nahimong partisipasyon sa mga katawhan aron mamahimong luwas ug malampuson ang gipaygayon nga kapistahan ni Senyor Santo Niño. Magpadayon gayud kini nga selebrasyon sa umabot pa nga mga katuigan ug giyawhag usab nila ang tanang katawan nga bisitahon ng ilang lungsod ug makiduyog sa umabot pa nga mga selebrasyon dinhi. Ako si JR Bisamis alang sa Isyu Karon, Northern Mindanao.